nagparalit yung bugas. Ano daw? Baga, di takpari. Baga nagre-reko na siya. Kakaliong ko daw. Ano? Pare? Pare? Ada kaya na? Pare? Pare? Sige, sakom. Pare, mau kayo na aga. Pare, mau kayo na aga. Sige pare, lingkod na lang. Lingkod. Pare, may napugad na tuyo ay mo. Kaya ano yung pare tim toyo pare, sa libang ko. Baga kumandi ka man. Mau tanggal lang pare, paralit yung bugas. Kay baga, wari ko na yan nagturoon na. Riti namang gudya na, ikaw kay ba nakakasinsuhay ka naman. Kita daw timbali-bala ako na. As tinang ka man liwat pare. Papamalas ka pa nga. Ano daw, pag electric bandawa na lugod. Di ba pagpagad na natin nga pinalit. Pag electric pa nanay. Kaya papamalas ka na. Ingag pare ko na, since ba na gulting electric panan mga panin mo original na. So bago nila yung tagtuan na. Maradong buli niya da. Hanggang pare gini, inuwat na luwat ni map ko. Pwede nagsinsilyo. 2,000 gadlay ng nagsinsilyo. Ba't na, uli na ito. Inuwat na ni map. Ya, yung pare, sinsilyo na lang yung iniha. Kung mako rin pag billing. Yan nga. Hindi pare, makadi ako. Parang may ako nagparalit yung pagkaon. Salamat pare. Inay! Salamat. May ako nagparalit yung bugas. Amboy, paglaban na nga di. Sige na lang nga dating kurkaturog, bakan agaron no. Ay na sir, makada na sir. Dunyag agaron. Yay nakpari. Paglaba lang ngayon, kala ko yan at tag-iyang adto. Iinuwat gudlag pa kadi.